Guys. Morning guys. So kita tagsudan karon pamahawon nato. Kita siya manok kay silingan. Singatay mga Atay man. Ay, asumpi sa tilingan guys. sa inyo Bataan Park. Bataan. Bataan. Mabalay kami pagbo. Update na mo niya guys ha. Ako ang maganaw sa inyo ang sa kasi na Mandaria. Bahala ko mga ligo. Sa kumpanya ni Sumi Pro Company. Pagkaroon natin ko nakalag rin. So, kiriya-kiriya. Okay, kaya na kayo palahubog. So mo ni balay yung mo ang palitan og bisaya ng manok guys. Check out sa palahubog. Daot sa tanuway. Ano kinalay? Diyan ni sige gayo. Tuy. Ikaw na gawin Papa de Mike. Si ate dito sa Picos. Kuno yung itin mo Mike. Kuya. Tuy, tambukas ito eh. Biang yung Unsa ni diri adar? Ko ani marang. Oh, marag na. Araw day bunga oh. Asa? Pwede mo ko ay asa po dahil mahadlok mo ito mo sa kano eh. Mauni lang ang barangay diri. Mura magkuhan. Sinaunang panahon ba? Ano kaya na? Ganyan? Karaan man kayo. Anong balayo? Pagkuno tao da ba? So naisagi palitan. Murag lamig di ba? Tadaw ni. Kanang gamay. Kanang gamay lang kaya tawag si Masimaon. Sa ilaha gyud ang punuan dire dat gikan. So palitag saging guys, ito ang kaunon. Nindot ni buntag pamaha. Bapay pamahaw pila? So unsira ilahang saging diri. Daragang oh. So unsi. Bana ta dar. Gao nindot na kay pamahaw. May ganun. Halat ba kay gwapo ni susta nga may pamahaw para ang sustansya makakuha na yun ba ma-absorb. Pag saging guys, munggoy kaunta. Kaunta guys. Kaunta saging munggoy. Kaming sak deh. Ha? Ngayo. Ta? Mana na binasa tong sipi. Kakawan guys. Tawag gid Bisaya kay Bertejong. Sama rin Bisaya manok diri pag 1 taon man ka dai sa kakaon. Oy, Bisaya gid guys. Ay pagitan. So, wala sa level kaya di sudah po ng manok so ngita pa ta sa lain guys.
Diragod kung sa may kuwari. Ay, bumili ka tayo? Oo. Oo. Boy, man to. Abante na sa ta guys kay wala daw balik lagi ka marong dito Bisaya. So di sulod na sa another kanto. Tungod lang pangitag Bisaya na manok. Puro man English diri ako lang baligyan na manok guys. Tangad guys, pero wala pa manok. So ay sagingan diri yun. Sa aking pamor. Pamor. Sige sagingan diri. So grabe yun. Yung paminaw sa kabuntagon guys kung noon ay mong masugatan mo. So kayo hangin. Tayo sa polusyon. Nahira yun sa siyudad o sa probinsya guys. So ay Bisaya manok daw diri pero pa-booking daan kay di sa dakpon kay so kita sa lain guys. Nagpaliya eh. Ulag. So, namin nagyan diri guys na nagharvest og palya guys daw. Tagaan mi. So, binuuray balo-balo sa iyang kamaayo. So, daghang po ning hatag sa kuwaw. Yan o, Adam ha. So, wala mi magdahom na maka dala mi og palya guys pero gitagaan mi ang tao na nagihan namo ko. Daghan. Maayo yung daw na tubukan kayo. Oh, tagmanta mo nang tagaan ta. Ditagtad na jud ang Bisaya na manok. Gutom na kayo. Salamat sa pagtanaw sa akong video guys. Bye-bye.